Good evening to everybody. O magandang gabi sa mga kapatiran natin sa Maynila o sa Luzon. Kanatong tanan dinhi maigsoon sa Visayas ug Mindanao. Maayong gabi kanatong tanan sa matamis nga pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon o mga kahigala ko ning taknas kagabion, magapadayon ang atong live streaming sa atong midweek online Bible study sa pagtuon sa pulong sa Dios o nagmapasalamaton ta sa Dios maigsoon nga doon na pa'y gamayng kagawasan na nahibilin ka nato ni atong kapanahonan karon tungod maigsoon sa pangitabo. Ato nang naibawan nga alos katunga na ang nawad-an naggagawasan nato sa pagsimba o pagsuroy-suroy. Naanay overage o naana po'y underage. Pero salamat sa mong programa. We enjoy God's blessing. Pinagis pagpaminaw siyang mapulong. Higala ning takna sa gabion atong Bible study. Aduna tay pipila ka mga bersikulo nga atong tun-an karon. Base gyapon ni sa mga pangitabo sa umabot nga mga adlaw nining kalibutana. Mag-iskot ta karon maigsoon sa atong Bible study o gitawag Global Biblical Mark. Pangkalibutanong biblikanhong marka o patik nga ibutang sa tao. Mao ni atong iskutan ni takna sa kagabion. Para dita maigsoon malangan the book of Revelation chapter 7 verse 3 to 4. Atong masahon ang unang patik. Kung asa ni ibutang, kinsa nga mga katawhan, and what is the function of this mark. Revelation chapter 7 verse 1, 2, and 3. Naigasgot ang iyang pulong. So manini nakita ko ang upat ka manlunda nga nagtindog sa upat ka mapamag-ang sa yuta nga ginapugnan nila ang upat ka hangin sa yuta aron dili maghuyop ang hangin sa yuta ni sa dagat ni sa bisan unsa nga kahoy. Nakita ko nga misaka ang usab ka manlunda gikan sa silangan nga adunay marka o patik sa Dios nga buhi og nanasinggit sa taas nga tingog sa upat ka manlunda nga kanila gihatag ang gahom sa pag-among-among sa yuta og sa dagat. Nga nag-ingon, dili ninyo pag-among-amongan ang yuta ni ang dagat, ni ang kakahuyan, hangtod nga mapatikan namo ang maulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Og nadungog ko ang kapid-an sa mga pinatikan, usa ka gatos og kap-atan og 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang banay sa mga anak ni Israel. Puno ang panalangin sa pulong sa Ginoo maigsoon. Mao ning butanga ang atong isgutan. Ining gitawag unang patik or marka ng atong pag-isgutan in the book of Revelation chapter 7 verse 3 to 4. Higala atong nabasa sa above verse nga dunay mga manulunda nga gitagaa gahom sa pagdagmal sa yuta ug sa dagat. Naghiskot ni sa umaabot maigsoon mga higala sa umaabot nga mga kasakitan. The coming tribulation. Tungod kay pinangga man sa Dios ang iyang katawhan ngay may karelasyon sa dugo mga Hudiyo or mga anak ni Israel or Jacob. Doon na di sila special nga pinatikay kang kansa ang manlunda mo'y magapatik and a time of tribulation period maigsoon diha sa ilang mga agtang. Nga matod pas atong nabasa sa verse 3, ang manulunda nagaingon, dili nyo pag-among-amungan ang yuta niyang dagat, niyang kakahuyan, hangtod nga mapatika namo ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang mga agtang. Nagiskot ni og patik, og nagiskot ni sa mga tao sa Dios, og nagiskot ni nga anha sa ilang mga agtang. Ngani, nadungog maigsoon
nga dunay pinatikan nga usa ka gatos ug kapatan o 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang mabanay sa anak ni Israel. Ambot pasabot, specifically kaliwatan ni Jacob 12,000 kada tribo ug doon na say mga anak nga 12 ka buok. So nagkantidad maigsuon ang pinatikan nga 144,000 people ang napatikan sa pangalan sa Dios o ang nagpatik ani maigsuon manulunda. Unsa man di ay ka importante ang patik o unsa man di ka importante ang marka? Sa Revelation chapter 22 maigsuon verse 3 and 4 nagisgot ang pulong sa Dios ug didto wala nay ing tinunglo. Didto magadaig na ang mga katawhan sa Dios sa umaabot. Nagisgot ni maigsuon dito sa gingarian sa Dios. Ug matud pa sa verse 4, sila nagasudong sa iyang naong. Ang mga katawhan nga nagdagdaig sa Ginoo ditong dapita, nagasudong sa naong sa Dios. Og ang iyang pangalan naa sa ilang mga agtang. Iyana kaimportante maigsuon ang marka o patik. Nga ang Ginoo day sa panahon nga tuan na ta siyang giharian, magasudong siya sa atong maagtang nga namarkahan sa iyang pangalan. Ang marka maigsuon usa po ni ka sign of property. Ayan. Kaya para gyud mailhan sa Ginoo ang iyang katawan, doon na gyud mga patik, doon na gyud mga marka as a sign of His property. O kung ato nang analyson maigsuon, walay dili markado nga makaadto dito nga markado siyang pangalan. Kinahanglan ang dunag yung mga marka maoy tuan dito kay tuan man tumaigsuon ang ngalan o ang Diyos mismo ngoy magahari kanato hangtod sa kahangturan. Mao ni maigsuon ang mauliw dunaslay special nga kaluwasan in the time of tribulation. Sa dili pa dagmalan ang yuta, ready na ang upat ka manulunda nga dunay mga pagdagmal, tagaag kagahom sa pagdagmal sa yuta. Og ilan ang gipugnan ang upat ka mga kantos, mga hangin nga dili magahuyop kay aron maoy ilang panahon nga ilang dagmala na ang yuta, kadagatan o kakahuyan. Pero tunay manulunda nga misaka nga gikan sa silangan nga nagaingon, dili ninyo pag-among-amongan ang yuta, ni ang dagat, ni ang kakahuyan, hangtod nga mapatika namo ang maulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Kung imo ning alayson, after nga mapatikan ang mga katawan sa Dios sa ilang magtang, dili na mapugnan ang manlunda nga dunay kagahom sa pagdagmal sa yuta, kadagatan o kakahayuan. This is in the time of tribulation or God's wrath upon all men, sa tanang mga tao nga walay marka sa iyang pangalan. Praise the Lord. That is exclusive for the Jewish tribe, 12,000 per tribe nga mga anak ni Israel or anak ni Jacob. Sa sunod maigsuon nga patik umarka atong basahon ang Revelation chapter 13 verse 16 to 18. Doon na po'y gisgutan dinhi nga patik umarka atong basahon 16. O gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo kun ang ilang mga agtang, ang tanan nga gagmay og mga dagko, mga dato og mga kabos, og may kagawasan og mga ulipon, og walay bisan kinsa nga arang makapalit. Kung makababaligya, gawas ang may patik umarka, bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kung ang numero sa iyang pangalan.
Ginaisip lang ni, ginasulat na ni sa kasulatan. Aron ang mga tao maigsoon, dili mahimong inosente kung magpanghitabo na ni, makapili ta maigsoon kung unsa nga patik atong pagadawaton. Pero in other side of the other version of the Bible, nagisgot ang verse 16, pugson sa mananap ang pagpangmarka. Ayan. Mabot ko dahil paigsoon nga ang pagpangmarka mandatory. O niya, wala tay kataguan dinhi sa naong sayuta. Atong basahon maigsoon, unsa may resulta kung mamarkahan kaani nga marka. Sa presentation sa kalibutan may maigsoon nga sistema sa atong panalapi 100% makapalinaw kay usama ni nagdala man ig monitoring system sa tanang mga tao na nagpuyo sa naong sayuta. Og daghay mga advantages ni maigsoon. Usa lang ang disadvantage nga atong pagbasahon na sulat sa pulong sa Ginoo maigsoon sa Revelation chapter 14 verse 9 to 11. Maura ni maigsoon ang disadvantage para kanatong mga anak sa Dios. Mga anak sa Dios maigsoon nga gitawag sa Ginoo, usanin nato ka mga warning o pahinumdom ang pulong sa Dios. Verse 9 nagisgot ang pulong sa Ginoo. Og may laing manulunda ang ikatulo. Misunod kanila nga nagaingon sa taas nga tingog, kung kinsa ang magasimba sa mananap nga mapintas o sa iyang larawan o nagadawat sa timaan sa agtang kon sa iyang kamot, siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga gitagay nga walay sambog sa kupa sa iyang kaligotgot og pagaantuson siya sa kalayo og asopre sa atubangan sa manulunda nga balaan og sa atubangan sa kordero. Og ang aso sa ilang pag-antos magaot po hangtod sa walay katapusan o sa mga katuigan nga walay katapusan. Og sila wala na'y kapahulayan sa adlaw og sa gabi. Sila nga nagasimba sa mananap nga mapintas o sa iyang larawan o bisan kinsa nga mudawat sa timaan sa iyang pangalan. Maura ni disadvantage kung atong madawat maigsoon ang marka o patik para lang ta makatrabaho, para lang ta makapamalit o makapamaligya o makasurvive. Nganong gisgutan man nga dunay kaligot-got sa Dios sa tanang nagasimba sa larawan sa mapintas nga mananap o midawat sa patik sa marka sa mapintas nga mananap. Ambot pasabot maigsoon kining gisgutan dining mapintas nga mananap, dili gyud ni literal nga mapintas nga mananap. Kung magisgutag mga hayop or mananap nga gidescribe maigsoon sa Book of Revelation, gidescribe po na sa Book of Daniel ang mga mananap maigsoon. Ngani nangutana si Daniel, unsa may but pasabot aning mga dagkong mananap? Og matod pa maigsoon sa kasulatan tubag sa pulong sa Dios, mao ni ang mga gingharian nga manindog unya sa yuta. When it comes to mananap, kingdoms. Og dili pwede ang kingdoms kung walay king. Mao ni moabot maigsoon nga panggobyerno sa naong sa yuta sa katapusang mga adlaw. There will be a king and his kingdoms. O kini nga king and his kingdoms magpabuhat ni og dako kayong larawan aron ipasimba sa tanang mga tao. O matod pa sa Biblia nga ni ang mga larawan gitagaag kagahom nga dunay gininhawa. O makahimo siya og pagpatay sa mga taong dili mo simba kaniya. Dili ni basta-basta nga larawan. Able to speak great things against God and
and able to kill those who do not worship Him. Ay dili na ni basta-basta maigsoon. Pero mao ni nasulat sa Biblia, muabot yun ang katumanan. Og ang tanang nagasimba kaniya og bisan kinsa nga midawat sa timaan sa iyang pangalan. Nga matod pa sa atong nabasa kaganina, ipakwinta ang dunay kaalam. Kay kining numero, mao ni ang numero sa tao. Ang iyang numero, onom, kagatos, og kanuman, og onom. Not literally, ng imong mabasa, 666, imong agtang o sa itong kabot. This is a hidden number, electronic number to be scanned by the computers, to be sent by the screen of our computers. So, ang tanang makadawat niini, gisgutan sa Biblia, makainom usab sa bino sa kaisog sa Dios or kapungot sa Dios. Nga pagatagayon nga walay sambog sa kupas iyang kaligot-got o kapungot o paantuson ang mga tao sa kalayong asopre at ubangan sa manlunda o sa mga balaan o ang aso sa ilang kasakit o pagantos magautbong adto sa walay katapusan o ngadtos mga katuigan nga walay pagkatapos. O sila wala na'y kapahulayan, o sila nga na nagsimba sa mamananap nga mapintas, o sayang larawan, o bisan kinsa nga mudawat sa timaan sa iyang pangalan. Higala, doon na patay kapanaunan sa pagsultis kamatuoran. May nungdan nga naatay mga programa, nga ngayon ang tanang mga tao sa tibok kalibutan maragpadungog sa maayong balita sa pagpangandam sa atong ugma o sa katapusang madlaw kay tunag yoy tutulog kapatik maigsoon nga ipatik sa mga tao niining kalibutana o kining tutulog kapatik umarka na sulat yun sa Biblia. Dunay patik umarka para sa katawahan sa Diyos, patikan sila sa ngalan sa Diyos. Doon na po'y patik o marka nga ipatik sa mga tao aron makapamalit o makapawaligya. Ngani maigsoon, kung ang tanang mapatikan di ay niini, makainom mo dahil sa kapungot sa Diyos nga pagatagayon nga walay sambog. Akong i-introduce ang tutulo ka mga marka o patik maigsoning takras kagabion aron kung bisang kinsay nakadungog sa lanog sa atong programa, doon na kay kagawasan sa pagpili. O ganito ta maigsoon sa ikatulong patik nga atong i-introduce in taknas nga gabion. In Galatians chapter 6 verse 7, ato ning basahon maigsoon sa Cebuano. Galacia 6:17. Usa ni ka pamulong ni Apostol Pablo nga kanhi siya maigsoon usa ka manglulutos. Sa diyang gikuha siya sa Diyos sa dalan sa pagkamanglulutos, gihimo siyang iwit sa mga apostoles atong Ginoo. Sa diyang gikuha siya, padulong ta siya dalan sa Damascus sa pagtaral sa mga Kristiyanos, bilangguan o pagpatay kanila. Gikuha siya sa Diyos sa dalan. O sa diyang gibutaan siya sa dalan nga iyang pagadtuan, nakadungog siya og tingog, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako. Kadtong tinguga, wa pa yun ni Saulo, madung gisugad. Doon naman siya'y relihiyon, nga ni membro mangari siya sa Sanhedrin, official siya maigsoon sa Sanhedrin, pero ni, usa ka bisis, wa siya kadungog og tingog, samas iyang nadungog, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako. Wala siya maglutos sa atong Ginoo, kaya wa man gani siya makadungog o makakita nga doon ay Diyos nga ang gilutos. Doon na siya prinsipyong gibarugan. Doon na siya sariling relihiyon. Pero lahi ang iyang nadungog. Siyang una-huna, kinsa maning Ginoo ha, nga akong ginalutos, nga ang mga tao ramay akong gilutos. Mayon siya, kinsa ka ba Ginoo? Nanguta na yun siya. Doon siya, Ginoo na yun, iba. Iya mang nadunggan. Tataw siya mga dalunggan. Samtang nabuta siya. Gibadlong siya sa iyang buhat sa pagpangtaral
sa mga bilangguan sa mga taong Kristiyano. O ang tubag sa atong Ginoo, ako si Jesus nga imong ginalutos. Mao pa si Saulo nakabati adong na day Jesus nga Ginoo. O mao pud siya nakaibalo nga iya man day gilutos ang matinunan sa Dios. Og dunay instruction ni sa Ginoo maigsoon, ipaadto ang tao sa Dios kay doon na siya butang nga iyang ihatag nga kaniyo. Ipaadto si Ananias kay doon na siya butang nga isusulti nga na kanimo. Gipatuan si Ananias maigsoon, murag nagduha-duha sa Ananias kay bag-o pa lang gipatay nila si Esteban. Usa si Saulo ang nangulo niadto nga patyon si Esteban, mga ulipon sa Dios nga nagsangyaw sa mga balita. Patyon si Esteban pinagi pagbato. Usa kabahin niadto si Saulo kay ila mang giluto si Esteban kay nagwali man sa pulong sa kamatuoran. Murag wa mo sugot si Esteban. Una-una ni Esteban kana si Saulo usa na nga nag-approve nga patyon akong igsuon si Esteban, bag-o pa ilang gibato nya moadto ko basig ako na po'y pagabatohon niini. Pero ang Espiritu sa Dios misulti kay Esteban, lakaw kaya ako siyang ibalhin sa iyang dalan. Samtang niadto si Esteban uban sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo, miingon si Esteban, igsoong Saulo, gipaanhi ko sa Dios kay dunay butang nga gusto sa Dios iminsahe nga na kanimo. Samtang nagminsahe si Esteban, mahitungod sa kapasayloan sa sala, mahitungod sa pagbag-o sa kaugalingon o pagtransfer gikan sa sukwahi nga kaliwatan ngadto sa katingalahang kahayag. Giexplikaran ni Esteban maigsuon ni Ananias, mahitungod sa atong Ginoong Kristo, mahitungod sa paghinulsol sa atong mga sala o pagdawat sa kapasayloan sa sala. Og sa diyang nadungog maigsuon ni Saulo, nagampo si Esteban kang Saulo. Sa pagampo ni Saulo maigsuon, matud pas kasulatan, dunay mga himpis nga nangatagak siyang mga mata. O human sa pagampo ni Ananias, nakakita og balik si igsoong Saulo. In other side, nakuha ni igsoong Saulo ang tarang pagwali ni Esteban, mahitungod sa kapasayloan sila, mahitungod sa paghinolsol, mahitungod sa pagpangalagad sa Dios, mahitungod sa pag-respond sa tingog ngayang nabati, maigsoon sa kalangitan. O walay paglangan, si igsoong Saulo, gibunyagan siya o gibatismuhan siya sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, katong pangalan sa tingog ngayang nadungog didto sa tubig. Human si Saulo nabunyagan or nabautismuhan sa pangalan ni Ginoong Jesucristo diha sa tubig alang sa kapasayloan sala, sumala sa pagwali ni Apostol Pedro sa buhat 2:38, and the same baptism nga gigamit ni Ananias ngadto kang Saulo. Sukad niadto si Saulo, gialisdan nagpangalan nga si Pablo. Siya nang nahimo na po siyang magwawali, mahitungod sa kamatuoran, nahimo na po siyang magwawali sa paghinulsol sa atong masala, kapasayloan sa atong masala. Doon na siya ay conclusion nga na-record sa Galatia 6:27. Ato sang basahon maigsoon ang Galatians 6:17. Nga matud pa ni Pablo, sukad karon wala na untay ing bisan kinsa nga magasamok kanako, kay gidala ko na ang pinatik o gidala ko na ang marka o gidala ko na nga pinatik sa akong lawas ang marka sa timaan sa pangalan ni Jesus. Ginadala ko na ang marka sa timaan sa pangalan ni Jesus. Kanus aman siya na markahan, kanus aman siya nadala ang marka sa pangalan ni Jesus. Sa Galatia 3:27 kung atong tanawon,
lain na po niya ning testimonyo maigsoon, human siya nabunyagan sa pangalan ni Ginoong Kristo. Matod pa diri, kamong tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsulob kamo og Kristo. In other side, ang tanan di ay nakadawat sa bunyag sa pangalan ni Ginoong Kristo, gisulob or gibisti di ay nato ang pangalan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Managing nga dili nata sa atong kaugalingon, kay iya nata ni Kristo. Gibisti na nato ang iyang pangalan na himo ng marka ang timaan sa pangalan ni Jesus sa atong lawas. Mga namigsoon kung atong basahon ang 22 verse 3 and 4. Kung maabot taon ta sa umalabot, dito wala naing kasakit, wala naing kamatayon, kung dili lunlun na pagdaig sa kordero. O ang mga tao dito, magasudong sa naong sa Diyos, o ang Diyos magasudong sa atong mga agtang. Mga pinatikan sa iyang gamhanang pangalan, as a sign of property. Mga pinatikan sa pangalan sa Diyos, maigsoon, mo na'y sinyales nga ikaw, maigsoon, property na sa atong Ginoo. Kanus ang mapatikan, matod pa ni Apostol Pablo, humanda na to madawat ang kapasayloan sa bunyag sa pangalan ni Ginoong Kristo, gisulob na nato ang bisti ni Kristo, na himo natang Kristohanon anang panahon na. Mao ni ang tulo ka patik nga atong gi-introduce ning taknas kagabion. Unang patik para sa mga Hudyo, patikan puday sila pangalan sa Dios. Ikaduhang patik maigsoon, patik sa mapintas nga manap, nga kung mamarkahan kaniana, makapamalit ka o makapamaligya or ma-enjoy ka for a time, for a moment of time, din makainom man daita sa bino sa kapungot sa Dios kung naata na nga panikhatod sa walay katapusan. Din na number 3 nga patik maigsoon nga atong napatalinghugan karon, patik sa pangalan sa atong Ginoong Kristo. Madawat lang nimo ning patika kung imong dawaton ang gamhanang pangalan niya diha sa kapasayloan sa bunyag sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo. Matod pa ni Apostol Pablo, ang bunyag sa pangalan ni Ginoong Kristo alang sa kapasayloan sa atong masala. Sa 2 Pedro, maigsoon ang bunyag, maigsoon, nagaluwas kini kanato, dili sa paglugod sa buling sa lawas sa tao. Nagaluwas. It save us. It forgive our sins. To fulfill all righteousness. Dili pwede ang self-righteousness or nining kalibutan na nga pagkamatarong makaadto tas gingharian sa Dios. Nagkinahanglan tag tibuok nga pagkamatarong sumala sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao ni ang tubag sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Gawas kung ang tao magpakatao pusab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Ang pagpakatao pag-usab sa tubig, ang pagdawat sa iyang gamhanang pangalan, diha sa bautismo sa tubig, sa pangalan sa atong Ginoong Kristo, alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Higala ning takdas kagabion, atong na aninaw ug tataw kay ang tulo ka mga marka nga atong gisgutan. Wala tay labot sa marka sa mga Hudyo. Apan ang marka sa mapintas nga manap ug marka sa pangalan sa atong Ginoong Kristo, kini mo'y atong pilian samtang do na pay higayon. Matod pas kasulatan, pilion nato ang kinabuhi. Pilion nato ang pangalan sa Ginoo. Nga mo'y maghatag natong kapasayloan sala, nga mo hinungdan nga makasulod tas iyang gingharian. Usala ni ka-challenge ka nato nga doon na patay kagawasan sa pagsulti sa pulong sa Diyos mga higala. Tungod kay naghiskot ang pulong sa Ginoo, moabot ang panahon nga doon na kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay o sa tiyan, apan kagutmanan na sa pulong sa Dios. Kaya ang mga tao niya, mga ri, curious na sila sa pagpangita sa pulong sa Dios. Nga naman, ilan ang naninaw nga natuman ang tanang mapagwali. Ilan ang nadunggan o ilan ang na-interpret
hubad sa panghitabo sa kalibutan nga ang mga propesya tinuod jud ay nangatuman na. Kaya ilan ning pangitaon, curious na silang mangita nga matud pas kasulatan, mangadtog mangari apan dili na sila makakaplag nini ngano man kagutbanan na sa pulong sa Dios. So doon na patay gamayng panahon nga nahibilin kagawasan. Ngay mantala pa ang kamatuoran. Higala kung nakadungog ka sa mong programa, ato maigsong analyson, ikaw ang imong tibok pamilya, kinahanglan makadawat ka sa marka sa pangalan sa atong Ginoong Kristo. Dili ni pang relihiyon, kapasayloan ni sa atong masala. Pagwali na Apostol Pedro maigsoon, sa adlaw sa Pentecostes maigsoon. Una niyang pagwali ngadto sa mga katawan sa Israel maigsoon. Adunay 3,000 ka mga tao nagpabunyag sa pangalan ni Ginoong Hesus human sa iyang pagwali. Mainulan si Ananias, usa sa mga tinunan sa Ginoo, iya pong giwalian si Saulo nga manglulutos sa mga taong nagdala sa pangalan ni Kristo. Gikuha si Saulo, nahimo na siyang Pablo sa pagkakaroon, ug siya nagdeklarar nga iya nang gidala ang marka sa pangalan ni Jesus sa iyang lawas, ug kitang tanan nga nabautismuhan sa pangalan ni Ginoong Kristo, ato nang gibisti ang pangalan sa Dios. That is a sign of property. May conclude, may igsoon, ang pagbalik sa Dios, ang marka mo iyang basihan. Atong Ginoong Kristo isang litan siya nga pagbalik sa maskawatan sa panahon nga di siya magpahibalo. Kay tagsara po'y kawatan, may igsoon nga magpahibalo. Mauna ang iyang gikutlo sa maskawatan. Pero dili siya sa maskawatan nga mukuha siya og dili iya. Ang kawatan di magpahibalo sa pagkuha sa imong property. Pero ang Ginoo, ang iyang pag-anhilang sa maskawatan, walay nahibalo. No one knows the days nor the hour. Pero ang iyang kuhaon, ang iyang property, kadtong tanang na markahan siyang pangalan, mao iyang pagakuhaon, bisan pagtuan na slubnganan, mao iyang first priority. Gaynig tunog sa trumpeta, makabati tong minarkahan sa pangalan sa Diyos nga nangamatay na, mubangon sila, mutagbo kaniya diya sa kapanganuran. O ang mga nahibiling buhi nga mabtan sa pagbalik sa Ginoo, usa lang kapag pilok sa atong mga mata, kini atong lawas nga madunot, alista naglawas nga di na madunoton. Unya mosunod kita sa nangabanhang nangamatay sa pagtagbo sa Ginoo didto sa kapanganuran. Tanan nga dunay patik maigsoon sa ngalan sa Dios. Apil na ang mga Hudiyo. Mao na isa kadako kayong privilege kung natuman na maigsoon ang mga panagna sa kasulatan, sumala sa panghitabo sa kalibutan, mahatuman po ni, kay matupad sa pulong sa Diyos, walay bisan usa nga pagkasayloan, nga pulong na naisulat, kung dili mamatuman gyud ang tanan. Higala, pipila lang ka panahon, atong makita madungog sa mga pamantalaan o sa social media, nga dunay gi-introduce ang kalibutan, nga imarka sa tao. Pero ang marka sa pangalan sa atong Ginoong Kristo maigsoon, gisugdan na ni sa adlaw sa Pentecostes. Around 34 AD or 35 AD to 40 AD. Grabe na kadugay, gisugdan ang pag-introduce sa marka sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kining marka nga gintroduce karos kalibutan maigsoon, pipila lang panikap katuigan nga napanday nila maigsoon. Pero ang Ginoo, grabe ka-advance siya og mga plano para ginang mga tao maigsoon dili magbahay kung muadto sila sa kalaglagan. Actually, dili gusto sa Ginoo nga malaglag ang tanang mga tao. Ang gusto sa Ginoo nga unta ang tanang mga tao managpakakaplang sa tinuod nga paghinulsol gikan sa ilang masala sa pagbiya niini og dawaton nila ang paghugas sa sala ang pangalan ni Ginoong Kristo diha sa bunyag alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Gawas nga atong talikdan, hugasan pag yun sa tuig, uban sa pulong sa pangalan ni Jesus alang sa kapasayloan sa sala. Higala ning taknas kagabion, hinaot unta ang inyong mga kasing-kasing, inyong bulay-bulayon sa inyong mga huna-huna.
ang mapulong atong madungog makatagkaron og unya samtang do na pay kagawasan ang pangapagwali. Samtang adlawan pa atong buhaton ang atong kaluwasan. Kay moabot ang kagabion, dili na ta makabuhat. Moabot karato ang kamatayon. Wala na'y kalabirang magpa-Bible study pa. Wala na'y kalabirang mumumark sa megsoon, muadtog simbahan. Bisan pag-qualified ang edad, wala na'y kual kalabira magadaig sa Ginoo. Pahulay na lang silang malinawon, paabot na lang sa pagpamanhaw. Kung namarkahan ka sa pangalan sa Ginoo, unang pagkabanhaw, mabanhaw ka. Pero kung namarkahan ka sa pratik sa kalibutan, ikaduhang pagkabanhaw na ka, banhawon sa Ginoo para pagahukman sa walay katapusang kasakitan. Matod pa ni Joshua, alang kanako, ingon siya maigsoon sa mga tawan, magpadayon ba mo pagsimba sa inyong Diyos nga si Dagon? O sa inyong Diyos nga si Astaroth? Matod pa ni Joshua, alang kanako og sa tibok na kong panimalay, magapadayon mi sa pagsimba sa buhi nga Diyos nga atong gialagad. Maupuni ang mensahe ning tagnas nga bion. Padayon ta sa pagsimba sa Diyos nga magbubuhat sa tanan, nga magsasagang sa mga pandemya nining kalibutana. Salamat maigsoon. And I hope mo enjoy mo sa pulong sa Ginoo. Bago ta magtapos, matutas mga pagampo. Mapasalamaton kami o Diyos sa kaygayunan nga among gidaginot. Kay niya namis katumanan sa mga pulong, redeeming the time, for all the days are all evil. Na kami Ginoo sa mga untoward generation. Puno na Ginoo sa espiritu sa lawlessness. Puno na sa espiritu sa pagpatuyang. Apan salamat doon na pa may kaygayunan sa pagwalis kamatuoran. Bulan ang tanang mga taong mudawat dini. Mahimo silang mga anak nimo. Mahimong mamarkahan sa imong gamhanang pangalan. Mahimong mahiapil sa imong pagkuha, sa imong pagbalik dini sa kalibutan. Salamat si mga pulong. Tuod ti Diyos doon na pa'y lain pang kahigayunan. Nga mawali ang imong kamatuoran sa tanang kabuhatan. Kaya nagiskot ang imong mga pulong. Kung igawali na imong pulong sa tibuok kabuhatan nan matapos na ang kapanahunan. Dili ka gusto nga dili bawalihan ang tanang mga tao. Dili ka gusto nga dili ni maabot sa mga tribo. Busa Ginoo, gipaabot tas among kapanahonan karon. Doon na mga radio broadcast, doon na may television broadcast, doon na mga live streaming, doon na mga pagwali sa bisan asa. Di mailahan na ni sa nagkahinapos ng mga adlaw. Tuod ti Diyos ang tanang mga tao, managpakakabot sa tinuod kapag hinulsol. Nga dili malimbungan sa mga kalipay nining kalibutana. Masaligon kami o Diyos sa mga pulong, og nasad kami makita namo ang imong himaya anamo tanan nagatuo. Malipayon kami sa pagtapos Ginoo sa among midweek Bible study karon og salamat sa imong presensya amo ning pagataposon by the authoritative word and the powerful name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.